Dakong bahin sa una nga supplemental budget sa lalawigan sa Sugbo karong tuiga ang gigahin alang sa hazard pay sa mga doktor, nurse ug uban pang mga medical personnel sa mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo kinsa padayon nga nagtrabaho taliwa sa COVID-19 pandemic. Sa online session ni atong Hulyo 6, giaprubahan sa Hunta Probinsyal ang kapin 1.27 bilyones pesos nga supplemental budget. Lakip sa maong budget ang hazard pay sa mga doktor ug medical personnel sa mga provincial ug district hospitals ug sa mga empleyado sa Kapitolyo sa Sugbo kinsa pisikal nga nitrabaho bisan pa man sa hulga sa COVID-19. Nalakip sab niini ang una nga tranche sa implementasyon sa Modified Salary Schedule subay sa Salary Standardization Law of 2019. 6 milyones pesos ang gigahin alang sa Balamban Provincial Hospital, 6.3 milyones pesos sa Danao, 5.7 milyones pesos sa Karkar ug 5.9 milyones pesos sa Bugo City Provincial Hospital. Makadawat sab sa susama nga salary adjustment ug hazard pay ang mga medical workers sa mga district hospitals. Kahinumduman nga sa Administrative Order No. 26 nga gi-issue ni Presidente Rodrigo Duterte, gimando ang paghatag og 500 pesos nga hazard pay sa matag adlaw nga pisikal nga motrabaho ang mga kawani sa gobyerno sa tibok gidugayon sa Enhanced Community Quarantine. Niadtong Abril 13 gihatagan og pagtugot sa Hunta Probinsyal si Gobernador Gwendolyn Garcia aron sa paghatag sa hazard pay sa mga kawani. Ang mga job order o contract of service employees makadawat sab sa hazard pay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.